o mga tulong. Nagkakita kami kanimo o Kristo. Ay tungod sa imong santos na krus, tugod mo ang kalibutan. Kunya ikuha ipinatos, o iyang ipanatos. Ang mga sundalo nag-imog purong-purong sa nang tunupon. O ipahaog bilang kini sa ulo ni Jesus. Isuloban sa pinasiya o sa pot, nakagibot sila. O ganoon sila kaniya, o Pinoon. Pabuhi ang hari sa mga Hudiyo. O siya panagpa nila. Pamalandong, tanawa si Jesus, usa ka tawo nga gihukman diha sa usa ka makauuhaw o ulaw nga kamatayon diha sa krus. Musunod kita kaniya kay si Kristo, mauman ang atong hari o madaugon kita uban kaniya. Usa kini ka kadaugan sa gugma batok sa dautan. Ang mapailubong pagdawat ni Jesus sa mga paghampak o pagpurong-purong kaniya sa mga tunog, usa ka mithi sa pagpaubos. Sundot ta si Jesus diha sa iyang pagkamapausanon aron sa atong pagkamapahitason o pagkamapasigarbuhon. Iduko nato ang atong ulo diha sa paghinulsol sa atong mga kasalanan. Sa Jesucristo nagpadayon pagbayad sa atong mga sala. Nagpuyo siya dinhi kanato aron kita mabuhi alang kaniya. Mao kini ang misteryo nga nagtultol kanato ngadto sa pagkatinuod sa mga pulong si Kristo nagpuyo dinhi kanako. Pag-ampo, makagagahom na Diyos ang imong anak na sa Jesucristo, nakadawat sa himaya, pinaagi sa iyang paghatag sa iyang kagalingon, o diha sa pagkanimo iyang imong sulugoon, halang sa katawhan. Ang iyang gahom, mao ang gahom sa gugma, diihatag niya ang tibuok niyang kinabuhi, halang kadamnag. Hindi matinudhanon niyang hilawan, bisan pa ang kamatayon niya sa krus. Habang ibayaw mo siya o ihimong Ginoo o hari sa tanan. Itugot na makaangkit kami sa iyang pagkahari, diha sa among pagsunod sa iyang mahalagarong gugma, isip bagong katawan, o magtutungkod sa bagong kalibutan. Hindi among ipangayo, pinaagi kaniya among hari, o Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen.